Tada ko. Danadawat ko na po niya. Ay na, bakit? Thank you, Tadakan. Okay. Bakit tawagan man ni Kapitan? Ang bayan ni Kapitan. Basta tawagan ni Kapitan, bakit? Ang painarod ni Kapitan. Tawagan ni Kapitan, bakit? Basta tawagan ni Kapitan. Tanay, Nagagapo nga tawaga. agmalmalundang agpatpatugtog di takaruba, bakit? Ay naapaw. Titrik dagaro da pa yan. Nabambanuga ka. Kaya nagagapo nga na ba? Kapag bandugam ko ma. Ki, agmalmalundang agpatpatugtog ti Babilaw. Oh. Nabanbanuga ko nga kasasala. Di, agpatugtog naman yung bakit. Apaw. Bakit? Tama ka pa kanya po kapitan ka ni. Nabanbanuga ko. Bakit? Umaga mo. Ay, naapurin na. Puputugtog naman ay. Hello. Inapo. Maluga mo bakit? Kapitan, sumbatan mo ka. Kapitan, sumbatan mo. Hindi na bakit tawagan mo na ni Kapitan? Dahil na magpanuga ko. Kumalataba ka mo. Bigyan na nito naman, Bas. Hindi nga road. Hindi na bakit tawagan mo na ni Kapitan. Tanay, nabanbanuga ka. Sige na. Tawagan mo na. Sige na, nagatindugan na eh. Ano bakit? Hindi natawagan mo na ni Kapitan na eh. Ito na magpalugan mo sa salang. Patugtog sa salang. Ay na bakit? Tawagan mo na niya ang Kapitan. Magpalugan mo na inabo. Ay na, bakit? Tawagan mo na po, Kapitan. Hindi naman patulgalon. Sige. Ay na po, bakit? Tawagan mo na niya po, Kapitan. Napagpalugan ka sa ay na po. Okay, kanta gawin. Kapag tawagan mo na ni Kapitan, malugan ka eh. Oh. Kanya mindset gawin ha, mindset. Kanya mga ating artista.